Baklano, meron akong kwento. Bilis ah. Yan ang mga pinaka-inihintay namin sa sarili kong channel. Na isang adlaw, nag-abot ang upat ka tao. Hapon, Korean, Thailander ug Pinoy. Karon nag-abot sila. Ningon man ang Hapon nga taga Tokyo. Katong lolo nako believe jud kay ko atong ilngig jud ito, maka-proud jud. Nya ang Thailander ug ang Korean, ino puno palupig ay. Nga ana puro man sila. Ang katong lolo man ako pinakangilngig. Ngilngig pa to sa tanang ngilngig. Ay, mingon ka pangilngigay lang. Ang Pinoy siyempre kita mga Pinoy, palupig balita mga binana ang mga istorya ana rin Pinoy. Matay o pangilngigay law kanang lolo no. Ambot lang. Kuyapan guro mo makadungog mas kangilngig sa akong lolo di. Nah, mapamanguli na lang gid mo kahamagikan. Ana ang Pinoy. Gisugdan sa Hapon. Hapon naga Tokyo ana siya. Katong lolo nako. Grabe kito kang ilngig. Ug kaila mo na Usain Bolt kan pinakakusog mo dagan. Dili ko tungod sa lolo, dili ko na may ana. Perti kusog ka kung dagan sa lolo lagi. Kana kuno Inmax lagi ko nga motor, kanang motor nga Inmax awa ay. Bisa pag sa upoga ana di kalupid jud. Layo jud kay kusog dili ko na madagan lagi pero wala ni apil na mga Olympic, mga Olympics sa kanang mga lumba-lumba. Tuod ganahan ko ng private life. Abin nyo kanang mga Hapon, di kinaganahan og makikon ko anong mga taw-taw. Kanang ganahan lang kanang magsulo lang ba. Ingana lang mga Hapon. Karon ningon ang Thailander ang mga lolo mo weak kay mga lolo grabe murag pinahanglan lagi ng pahuway ra pila sa mga lolo anang Hapon 80 na 80 akong lolo 83 nang edad hangtod karon alsa pag mga barbil 83 ha barbil dumbbell mo'y pambato sa Thailand ko no perting ngiga kana lagi ko mo apil sa mga international awa nigana lagi mga laing lahi kurkurog lang kamot pero ihang lolo wa gire ana grabe pianuhon lagi ko no perting ngiga jud pila naka-award daog sa lolo karon ana mga Korean kanang yung mga lolo no pangwana pampatyan yung mga lolo niya wala man gamit dili man nangingig ana ang Korean ang akong lolo may pinakangilingig tungod sa kamay niya dag basketball ana 19 na kuno edad may gino ko na gyapon duwa kana ko mga 20 og edad kapin 30 kapin pagkamangon dito sa Korea naon niya ang lolo niya ganap balin dito awa na kamang na mga hilak lagi ko no mauwawan man siyang lolo nga pila na edad tinangguwa nga pero ang Pinoy napahipi ang Pinoy di gyud palupig ang Pinoy kana mga Pinoy ana rin Pinoy wa jud ko mangilngigi ng lolo gid mura ko naluoy nga dapat na nang pahuway na sila wa ang lolo ninyo na wa tigi wa gibuot ako ang lolo may pinakangilingig ana rin ang Hapon ug ang Korean ngano imong lolo may pinakangilingig ana rin Pinoy ang akong lolo 95 na edad naa dito sa Vicente Soto ang ospital ana rin Thailander ngano naman dito sa Vicente Soto imong lolo kay hangtod karon akong lolo karon pa nagpatuli pisot ni lolo. Pwede klaro, ng Pinoy bulabog kayo.